karon din sa kabasakan. Kay ato ko sa mayan. Kita mo, nagklaro mo atong yellow, naka-yellow, na yellow na ang color. So nag-ingon ko sa nangagi na kong vlog na nangagi na kong video na kusa tumaani, kusa tumaha before to mag-harvest, mag-vlog ko. Sa tinuod lang guys, kubahan na wag yun nakabisita diri as among rice field. So karon akong ipakita ninyo kung ang humayan nga hapit na maani kung maayo ba ang iyang bunga. So let's go. Ha? Klaro ma, kita ko gisunod na ako. Ha? Klaro ma, kita ko gisunod na ako. Ginamit ako kada. Sige lang kay Monique ingon, it's never too late than never. Okay. Mauwahi po na og kahurot ng inyo. Oo, okay po. Oh, nga na kita. Bisita ko tayo diri ah. Oo. Wala guys. Kung mag-farmer kanya to sa rice bed, no more RT, tamag-tamag dito sa mga kanang kalapukan. Dili kita na wala man ano makikas sa form tamag. Oh. Mauna ni guys, mauna ni ang among rice field. Kini siya daplin pa manino. Mauna. Ang mga langgam pud lagi, mukaon man so almost sapit na mahurot ang mga uhay nga kaunon sa langgam. Nanay iban, nanay nakuha. So dili ta magmatter dinhi akong unsa ka baga ang iyang humay. Since pagpalit ing ani, ang akong husband never ingon ko ng ani. So farmer man ko, anad man ko og farmer, anad man ko magtrabaho sa bukid. So iyan mo mag-decide na ako ang iya ko sa ligan dili ako ang mag-visit, mag-prepare sa pagbayad sa pag-traktor, pagtanom, pagpahinlo, or uban pa nga mga gastuhan. So ini mag-start na og tanom. Magtanom na gani after 3 weeks. Iniguman sa tanom, mag-fertilize na. So another money na pud expenses. Pagka human na pud sa mga mo 2 months na pud siya, mo fertilize na pud kay mo kuan na siya, mo unad na siya o kanang pamunga. Kinahanglan pag kuan pa lamang niya sa iyang kanang iyang punuan, pag boom na sa iyang punuan, I mean medyo naana siya sa tunga-tunga nga mugawas na ang iyang sarap tay tawag kin nang mag pamuswak na pagpamuswak o mao nay time nga mag ikaduha nga fertilize tungod kay ako raman lagi ang iyang ako raman lagi ang saligan sa kong bana kay di man ganahan ang humana magtamag-tamag anang kalapukan kay negosyo ra may iyang nasabtan. So iyang gihatag ang katungod nga ako'y mag-visit, mag-follow up og naunsa ra ni nga iyang rice field. Pero siya gasto ako ray mo visit, mo check up kung unsa ni nakita ko. So sini guys, narito sa so guys, ipis man na ano ang kuan ticket.
Kita mo guys, ang mga uhay guys, ang mga uhay ng gula sa iyang nasa iyang kanang kuan, burag niya sa tagianan sa kanang simento, ang tawag nganing simento sa basakan mao ni kanang agianan sa tao. So naluoy sa Ginoo kini nga porma nga humaya, medyo baga siya og mga uhay kaluoy sa Ginoo. Muna giingon gihatag na ni sa ni Lord. Thank you Lord. Nalipay ko Lord na ingani ka baga ang akong humay karon nga tuiga ikaduhang ani sa tuig 2020. Uldo baga medyo okay ra pud sa pag-ani inadtong April, mas para sa akong pagtan-aw sa akong observation. Basta manggula na nga uhay din ha as agianan sa simento or dili makita ang iyang kanang lap, ang iyang yuta diri asa asto nga puro na siya uhay. It means medyo tagaan ta og siya ni Lord. Okay, mao ni akong gi-share ninyo guys. Ang farmer guys daghan og mga kanang trabahoon pusa unta kitang untang kumakaon sa basta kumakaon mga kumakaon madaginot ang pagkaon ano lisod gyud ang lisod kaadso mag farmer gikan sa sinugdanan mag traktor sudlay for maghinlo sa una pud sa pilon kanya mag-inutog dagod pagkahuman mag-tanom mag-abuno mag-spray mag-abuno na sad pagka na puy daghaning mukaon nga mga langgam sama ng guryon magbisita na pud ang kwan ang nagtrabaho ing ani dugay na kaayo nga nagtrabaho ang nagmanage sing ani medyo dili sad siya mauitinan singan ambo ra so mao lagi na guys basta maayosan pud ka mo finance ayon pud lagi mo di pa trabaho nga bisag unsa nga klase nga trabaho kung maayo ka nga mo finance sama ingatong sa among naagian langadya man kuno ang tag-iya so nauhay po sila imbes ting harvest na ron so kay tali guys ma-harvest ni mga October 15 so maura nga rin sa takin huroy 1, 2, 3 atong ken Ha? Kita oy. Makita man kaya gikuan ng toskalo malandungan. Na sige. Aduh, kamu dah itarakil, oi. Karir aku. Dari aku dah ini. Laju pemedi ay. Ato na ilubi sa ubos guys. Dali ako. Ako na pala. Parihag ko. So, balik ko naman eh. Laju pemedi ay. Laju pa ang mga ko pa. Balik na. Ako na. Bukan dire. Klan ako. Tino ako. I'm so happy guys nga ingani ang among humay. Hi Raquel. O na si Raquel ting video. Okay, ako una. Sige na. Una. Patian na na. Mauli na lamang ni guys kay Kani